Grabing. Sunod. Aki Garina. John. Dali sa news, awak may music. Sa kalibo. Sunod. Ayaw sa ninyo po, na. Anong ginawa? Ano gina? Sa kinaboy, doon mo din boy na bulo sa di makakita. Ako sing green book. Kana. Hey, Merry Christmas! Ayaw, bulo na diyo. Ayaw diyo. Mau na to. Mau na to. Poing. Kana wala Arena. Ano pa yung Arena day? Ayaw lagi anak ako. Sige. Kani, makuha na tatay ula. Lamo kay na. Tatay ula.